sa dili pa mo explain. Number 5, tanang objections iagi sa moderator. Number 6, 15 minutes affirmative and negative stand. Number 7, 15 minutes cross-examination or interpellation. Number 8, 10 minutes rebuttal. And number 9, okay, okay, so yutro nila 5 minutes ang rebuttal. Number 9, ang dili mo patuo sa moderator isipong pilde. Bantay mo ha. Number 10, ang dili mo tuha, dunay multa, 20,000 pesos. Okay? So, why nakamulta? Kaya niya man. Okay, ready na atong timer? Okay, 15 minutes. Sunod 15 minutes. Sunod last is 5 minutes. Okay. 10 minutes, magsugod ta sa affirmative side, Brother Jimmy Raneses, Seventh-day Adventist Evangelist. Okay? Time starts now. Mayong hapon mga higala. Mayong hapon. Actually, kining timaha mao kini ang gikasabutan. Pamatud-an ko nga ang tanang pari sa RCC mao ang taong yawanon kay nangalagas demonyo. Sumala sa gipasabot sa Biblia o sa mga referensya. Unsa ang akong katungganan mao ang pagpamatuod. Ug asa gibasin ako ang akong pagpamatuod? Sumala sa gipasabot sa Biblia o sa mga referensya. Therefore, kung ang akong pagpamatuod dili mapasabot sa Biblia o sa mga referensya, ang akong pagpamatuod usa ka baka o wala na tinuod. Apan, kung ang akong pagpamatuod mapasabot sa Biblia o sa mga referensya na musugot kag sa dili, ang akong pagpamatuod napamatud-an niya. Maling di maha? Kuspon ko? Hilom lang ta araw na wati. Oya na mo mga tawa kung panalitan makalamang. Maling di maha? Akong pamatud-an nga ang tarang pari sa RCC mao ang taong yawana. Sumala kay nalagas demonyo, sumala sa gipasabot sa Biblia o sa mga references. Kay taong yawanon man mangita sa Biblia. Nanay pulong taong yawanon nga akong gi-refer gipasabot ngatos mga kaparian sa Romano Katoliko. Nasa mabasa higa Neas 2, kapitulo 2, versículo 3 o 4, mau kini ang pagkasuat. Ayaw kamo palimbong ni bisan kinsa sa bisan unsang paagi. Kay ang maong adlaw dili moabot kun dili pa mahitabo ang katapusan pag-alsa batok sa Dios. O dili pa motungha ang taong yawan-on nga gitagana alang sa impierno. Supako niya ang tanan gipaka-Dios o gipakabalaan sa tao. Magpalapaw siya kanilang tanan. O gani musunod o mulingkod siya sa templo sa Dios. O muangkon nga siya Dios. Ni taong yawan-on nalias kasulatan mga kagalaan. O ya kini taong yawan-on mangilan. O ya kini taong yawan-on nga mangilan. Muangkon higala nga siya Dios. Nakaroon ang pangutana mga kaigalan. Kini kaparian sa Romano Katoliko. Dapat natin ibili siya ni higala. Dili pag-anhin ako paghilabot ko dili pagluwas ninyo. Mga kaigalan, inyong libro Doktrina Kristiyana mga kaigalan nga akong gipalit og 20 sada. Asa nga pahina page 33 mga kaigalan. Ako na basahon mga kaigalan. Tanaw na to ha? Oh,
Pahinap na din ang kanayon mga kaigalaan. Unsay Santa Iglesia Katolika Romana. Ang Santa Iglesia Katolika Romana mao ang katalimban sa mabinunyagan na tanan na miila sa Santo Papa sa Roma nga ilis ni Hesus Kristo dinhi sa ita. Mga kaigalaan, nag-iyon ang inyong libro mga kaigalaan. Ang inyong Santo Papa sa Roma mao kuno'y salili, mao kuno'y ilis higala ni Kristo dinhi sa ita. Meaning, huwag may otorite si Kristo tinunisyon pa kaya rin sama ng sinoy ang inyong mga presidente ni Ato Gilisang Duterte. Huwag na sinoy ato pa huwag na si Kristo ang mga kailangan. Unya si Kristo Diyos mga kailangan, meaning kinigayong libro mga kailangan. Diyos usap. Muna higala nga ni Hawa Yugos Romano Katoliko. Kanalipot akong balhipo higala. Kanto na yung membros Katoliko mga kaiganan. Ang ilang Kristo na asruma ng puyo mga kaiganan. Nakaroon, na ba na ni sa Biblia, ali higala na kining mga paria, mga miniti? Siyagit ma. Mga kaigalaan, ni Adin Himabasa mga kaigalaan sa 2 Kronikas 3:9. Nga kining paria mga kagalaan nga akong nasabot gitawag ni og mga pari nga mini mga pari nga mini nga Diyos asa mabasa niya rin mabasa higala sa 2 Kronikas 3:9 mao kini ang pagkasulat. Giginlan niyo ang mga pari sa Ginoo ang mga kaliwat ni Aaron ug ang mga Levita. Huwag nagpili kamog mga pari sabas gibuhat sa ubang kanasuran. Bisan kinsa nga nagladto yung bakaw pito kabog turong kaniro. Huwag nagtanyag sa iyong kaugalingon nga buot magpari. Gihimo ninyong pari sa inyong Diyos na gani. Nabi mo pala. Hilo mo lagi mo. Mga kaigalaan, niya isuat sa balang kasulatan ni Gala. Ang pari mga kaigalaan, nawa malinya dito ni Aaron o Levita dito pari sa bangka na surat gitawag na og pari sa iyong Diyos na may sumala sa Biblia na ang pangutana karon kini akong kaatbang higala man ako ni nga gitawag niyo ni pari na mas Pilipinas klaro kay higala kini inyong Pope na mas Roma wa man na malala ni Aaron mga kaigalan wa malala ni Libre ni Tikstoha mga kaigalan. Gitawag ni sila magigalaan o mga pari nga Diyos na may saon man nimo mga kaigalaan. Kining timaha pipo ginikaron. Kay pala kung pipo ginikaron mga kaigalaan. Ang unang pahinuoton mga kaigalaan nga kining akong kaadbang adto ni mangutana sa akong gipalsulti. Adto ni mangutana sa akong referensya nga akong gabiton karon. O adto ni siya mangutana sa mga teksto o bersikulo higala. Kung mangutana sa higala gawa na ko gisulti. Kung mangutana siya nga referensya wala ko gagabita. Kung mangutana sa teksto Biblia wala na ko gagabita. Aw, wa mas topic higala. Nagkaroon mga kaigalaan. Nag-alagad demonyo, naabay traffic, naabay mo basa. Niya mabasa higala sa 2 Kronikas. Tigno? Ikaduhang Kronikas mga kaigalaan. Kapitulo 10, 11-12 na kanayo. Ato ning basahon. Amen. Hanap-hanap na pumanta. 2 Kronikas. Kapitulo 2 Kronikas kapitulo 11 versikulo 15. Ato ning basahon mga kaigalaan na kanayo. 14-15 mao kay ang pagkasulat. Gibiyaan sa mga Levita ang ilang mga yuta o kaptanan o nangadto sila sa Jerusalem. O sa Huda kay wala naman sila himuang mga pari ni Jeroboam o sayang mga anak. Nagtudlo si Jeroboam og laing mga pari aron nag-alagad
sa mga halaran dito sa kabunturan o sa mga demonyo o sa mga Diyos-Diyos na iyang hinimo. Niya'y mabasa higala sa 2 Crónicas 11, 14, 15 nga naay pare nga hinimo og tao nga way authority gikan sa Ginoo. Nga kanang mga pare higala nga way authority gikan sa Ginoo sumalas Biblia nag-alaga na sa demonyo mga kaigalaan. Wa di ko'y mahimo mga kaigalaan kundi mga pagsulti na naas Biblia mga kaigalaan o sa referensya. Akong basa ang referensya nalipay ko mga kaigalaan nga wa ko'y bayan. Wa yun mitirat. Nindot kining pare na tugat pa. Ano man? Mutuman gisrol mga kaigalaan. Di akong pasahon ini magiwa pagani singgit na mo. Nga nung taong yawan mga kaigalaan. History of Romanesque mga kaigalaan. 10 seconds. Niya sa page 541 to page 542. 5 minutes. 10 minutos o 15 minutos to. Ako ni basahon. Kapil sa 50 milyones nga gipamatay sa mga kamot sa Romano Katoliko nga misupak silang pagtulunan mga kaigalaan. Saon man nimo? History of Romanism akong gitugan. Ay mangutana na sa 15 to. Muna ako na lang ipandaman. Ako na lang ipangandaman mga kaigalaan. Berarti sa may author ka na. Ako na nauting kay Harim bro. Osbo na ako igala. Kapil sa 50 milyones. Nagpamatay sa mga kamot sa Romano Katoliko. Ang Santo Papa na nagunas krusada o sa pagpamatay. Igala, tiamo na igala. Ang mga Santo Papa sa Roma mo'y nagunas sa pagpamatay. Saon? Wag pa ganay 1 minute. Ay minute pa ganito. Na 1 minute na yun. Mga na mga kagalaan. Ang pangutana, kining buhata. Gipamatay ang mga tao buhatan. Nga karon. Kinay mga tao buhatan. Usa man ang buhata. Yawan o na o Diyos na. Mga kagalaan. Di ay mabasa. Human sila pamatay ilang ilogon ang mga bahandi. Mao ang pundok sa Romano Katoliko. Dato, inuod yun na mga kagalaan. Sa tanang pundok sa tibok kalibutan na ako nabasa ang libro ng Almanac Peace 150 44,000 na registro kining ripundok sa Romano Katoliko mo'y pinakadato sa tibok kalibutan. Ano man, inilog nila ang bahandi ng mga kaigalaan. Nakakaroon mga kaigalaan. Niya pa'y dugang na akong isulti. Kinahigala kung mahilig mong balita, makakita ko ani. At inuon ang isulti ni Padre Jimmy. Yatog Pebrero City 2019, karong tuiga. 2019. Niangkol si Pope Francis nga ang mga madre gihimos mga pare nga ulipo nila aron pagighilawasan. Mga kaigalaan, ano mo sulti makuha ng putput siya na? Pebrero, Pizza City, tuig, karong tuiga, wala mo kitaan ng balitaan? Yakin, buwan na mga kaigalaan. Diyos na ni o yan o. Wala matay mahimo ka inyo man. Muna mga kaigalaan ang nas Mateo Kapitulo 24:15 sabta kumubasa ka. Nakaroon, ato mo nang ibasa. O yan, nakasabot mo. Wala mo kasabot? Pagkapait ba ninyo mga kaigalaan? Mga kaigalaan, ni ay gisuat sa balaang kasulatan mga kaigalaan. Basin mautanan na akong kaatbang Brad, si Kristo Pariman. Yaw, tao, yawan on po ni. Brad, kini si Pablo Brad, nagis po magpari, tao, yawan on po ni, nagalaga si Monyo. O mo na yung pangutanan niya niya, hinamnumi, na nagyadamang tuman. Gipangandaman na na mga kaigalaan. Ano mga kaigalaan? Muna gisultis balang kasulatan mga kaigalaan
Say piso 4 baghinko. Isulti niyo ang tinuod ngadto sa inyong sigataw. Kay kitang tanan kabahin man sa lawas ni Kristo. Ang akong pag-anhi dinigana, maura ang pagsulti tinuod. Wa ko mani aron sulti kong baka. Kaya ang baka ko mga kagalan, way luna dito sa langit. Tinuod na mga kagalan. Tinuod nili, sir. Ang baka ko, napay luna dito sa langit, wa. Muna ang mga kagalaan. Nga ang akong pag-anhi, hindi karon mga kagalaan. Pagsulti ang tinuod. Karang bot-bot meaning butang-butang na. Wala ebidensya. Pero hindi kayo naman sa akong kaadbang. Kung tinuod pagdili. Kaya naman ni karon. Oh. Na, mao lagi na ato ng kagaapat-kagaton na kisi autor. Muna karon mga kaigalaan. Ang iyang nakasulat sa balaang kasulatan. Lord kayo, may hapon ka na itong tanan. Okay, dagang salamat, Brother Jeremy Manises sa imong pagpabarog. Okay, so atong hangyo ni Father Darwin nga usa ka microphone para way sapaw. Okay? So, magsugod na karon ang cross-examination sulod sa 15 minutes. So, taas-taas. O ang pangutana, gikan ni Father Darwin Getgano. Time starts now. Ayong doktrina itong tanan. Unang doktrina, sa imong gigamit nga doktrina Kristiyana, ang nabasa nimo diha, ilis ni Kristo o ilis sa demonyo? Kayang pangutana higala, ilis ba ni Kristo o ilis ba ni Unyo? Ang mabasa din himone. Ha? Inyong libro. Inyong pang libro. Oh. Inyong libro nga ang mga katawhan kamo ba ni ila sa Santo Papa sa Roma nga ilis ni Kristo maunay akong tuwa. Salamat kay ang naswan, ilis ni Kristo, dili sa demonyo. Sunod pangutana. Ingon ka nga kanang mga pare iya sa demonyo. Ingon ang akong pinanggap, ingon ka man yang tanang mga pari nga Katoliko iya sa demonyo. Sa to pa delikado ni mga Katoliko may impyerno. Ang iyang pangutana higala sa to pa delikado ni mga Katolikong impyerno. Akong tuba. Kung magpadayon mo diha may kaganahan. Delikado. Salamat. Sunod pangutana. Niyaman sa inyong official nga sinulat nga naguluhan mga hitabo sa katapusang panahon. Page 160. Ningon, diha sa mga Katoliko anunay daghan nga hilabihan kamatinud-anon. Gatuan Kristohanon nga kinabuhi sa tanang kahayag nga nadanagan diha kanila o ang Diyos nagbuhat alang kanila. Pagmataon! Sakto na sa'yo. Salamat kay sa pangutana. Sakto ba sa'yo? Akong tupad mo ni. Kanang gibasa sa akong katba, Bro Darwin. Ang akong tupad mo ni, 1 minute ha? 1 minute. Oh, wapa. Ang katong mga Romano Katolikong matinud-anon sa gipadayag Kapitulo 18:4 papawalaon diha. Kaya kung di mo hawa diha mga kagalaan, mauna akong tupad, delikado. Mr. Moderator, mo object sa ko, no? Ikat sa ang time kay ang
Ang atong role, kategorikal nga pangutana, kategorikal sa ang tubag. Sayop ba ni o sakto? Ang atong tubag mo ni, ha? Oh, ayaw ko po tubag. Oh. Ayaw sa. Oh. Ang iyong pangutana sayop pa. O dili. Ang atong tubag mo ni. Karang gibasa sa akong kaatbang kadtong mga Katolikong matinud-anon. Mo na ang gisultis pinadaya 18:4. Papawaon ka maglan. Wala sama, wala sayo kadtong tinuod na Katoliko. Sama na gud nako mga kaibigan. Ho. Mga Katoliko ko ni hawa ko niya. Okay, sunod na pangutana. Okay, sakto man. Niya naman sa ipahayag sa inyong official na sinuwat ni Ellen G. White, Bisaya version, para masabtan yun. Ningon siya din daghan ang mutindog sa atong mga pulpito. Uban sa sulo sa baka. Nga ang mga tagna sa ilang mga kamot, ginagkutan gikan sa impernohanong sulo ni Satanas. Pangutana, inyo maning pulpito, tinuod niya dili. Salamat kayo sa pangutana. Ato ng tubagong na pangutana. No? Ganang isulti ni mo, kanang Bro Darwin, nindot na pangutana palagi kalaan. Nindot yung mga pangutana. Katong mga naadiha sa among pulpito, nga mga butbuton o mangilag na hinapi, tinuod ang isulti. Ay, sige, upay si 1 minute. Kapag katong matinudanon mga kagarahan, sama na mo, katong mga matinudanon, wala mo kaya, sama na ko niyan, may mga pare ka na makako. Kaya yan ang pare niya, tinudanon niya, nasa inyo wala. Kanaghan kayo nga gisulti ko na, database, sige. Salamat kayo, pagka nga sakto kini. Sunod pangutana. Sa maog yapon nga libro, ilan ni official nga magasin o inyong official nga basahon. Page 41. Ningon man dinhi o ikaw mga Adventista nga dunay akong kahayag. Ayun na kayo, di na ma-record. Balik ko na to ha. Ikat sa palihog. So, panayon ko sa pangutana, no? Panayon ko ha. O ang mga Adventista nga dunay dakong kahayag nga gibayaw ngadto sa langit sa puntos sa kahimayaan pagka yuron ngadto sa impyerno. Hiya man ni sa inyong official nga basahon. Sakto rin sa'yo. Kana pati, magunin mong pangutana pati, wala na muna tema. Kahit ka na pala. Pamila mo. Onya na iyang basahon, onya sayang iyang istan mga kagalaan. Oh. Ang iyang sikan ba istan niya, mga kagalaan, muunta doon iyang ibasahon onya. Pero, nalayo mo ni tema, higala sa papauyo ni siya. Sa akong tema, nga ang tanampari sa sisi, maong taong yawan o nangalag sa timono, sa tapawa ni si Supat. Lalo ato man sa pangutana, ang ato man sa pangutana, higala, nasuwat ni Juway. Sunod pangutana. Ningon ka ng mga paring Katoliko, mga mini ng kaparian. Niya din sa inyong official na basahon. Ang dakong kaparian. Ningon din page Pasiuna, introduction. Nga nagingon din alang sa dugang nga pagpasanto. Gihatag sa Diyos kining mga pulunga. Ngadto kabuan. Mga hinigugma, dili niya tuhuan ang tanang mga espiritu. Apan sulayin ninyo ang mga espiritu kung iya bakini sa Diyos. Kay daghang bakakon, mini nga manalagna, nga manumha sa kalibutan. Pinoon, lakit na nini si Ellen G. White, inyong founder.
Hilod. Hilod. Tupad sa pangutana. Ang iyong pangutana higala tinuod ba ni? Tinuod na higala nga dili ilin jiwet ang motor na ini. No? Tinuod nga dili silin jiwet ang motor na ni. Kinsa may ako panalitan ning wa ako mo'y mini. Kinsa makuno? Sa ato pa higala. Kanang libro ha, higala. Wa ko kay bao kung butang-butang sa among ato. Okay. Ari na nasa buksan kay pangutana ra mo to. Sunod pangutana. Si Wano sinulat ni Ellen G. White. Naman lagi dito. Mga kaigaran, kining dakong away, naapoy ako'y dakong away. Wa na ko mada. Wa na ko mada, mga kaigaran. Ano man? Kining timawa, kunya mga kaigaran. Kining libro haigala. Iya na galing himo-himo. Ibig sabihin, bukan mga kaigaran. Bukan mga kaigaran, iyang gihimot mga kaigaran. Na siya mismo nag-angkol na ako minit matutudlo. Kinsa man ko na tawhana higala na musulti nga ako minit matutudlo. Ha mga kagalan. Sa to pa kining libro ha magan. Butang-butang na mga kagalan. Wala na kasi kaya to. Sunod ka pangutana. Basta doon natin dokumento, iya. Pangutana. Lingon ka nga ang mga Santo Papa nahimong iwan-on kay angkon sila nga sila Diyos. Alam mo pangutana, niya malagay niyang mga pangulo. Giingnan ni Ellen G. White ang konferensya general mismo nag-anam na o kadugta tungod sa sayop ng mga pagbati o mga baruganan. Ang mga nangulo na mintaha ni atong nagilalom sa ilang pagdumala. Sila matinuhaon. Sila matinuhaon sa pagsunod. Walang hilong sa piso. Ay para masakta na itong pangutana, no? Sila matinguhaon sa pagpasunod sa ilang mga gusto. Sila magadumala o magadaot. Ang sobra nagakum sa ilang posisyon. Ingon nga daw ang ilang posisyon naghimo kanila nga Dios. Tungod sa ilang pag-abusar sa ilang posisyon ni angkon man si Ellen G. White nga ang pipila niya ka mga leader nagpaka-Diyos. O matod dimo nga ang mga muangkon nga sila Diyos, mga yawanon, ang kunon ba nimo nga naaday sa tudig sa mga sabrista? Stop. Kini iyang gipagbasa mga kaigalaan. Ako nang kabagon karong muhilo mo. Kaya, kung pagtubag na ko igala na wakit, kapos na nagtutubag ko kay maningit man. Mauna mga kaigalaan. Kini iyang gipabasa mga kaigalaan. No? Pwede taas sa mga kaigalaan iyang gibasa. Taas kay iyang gibasa mga kaigalaan. Pero, ang iyang pangutana mga kaigalaan, yes or no makuno. Na karon, ang atong tubag, ang tema mga kaigalaan mo ni, pamatud-an ko nga ang tanang pari sa sisi, mao ang taong yawanon, kay nangalagas demonyo, sumala sa ipasabos Biblia. Ato naman sa Hino, nagsuwat Ellen G. White. Ang ilang mga pangutana, ito naman sa Ellen G. White, sa ito ba, uyon siya sa akong tema, nga ang tanang pari sa sisi, mga taong yawanon, sumala sa ipasabos Biblia. Niya dinhi sa page 41 nga mga sabalista pagayud-yudon sa impyerno. O sa page 160 ang mga Katoliko ang Diyos nagbuhat alang kanila. Kung ako ikaw, kinsay imong pilion? Kining Adventista pagayud-yudon sa impyerno o kining Katoliko ang Diyos nagbuhat alang kanila suma sa inyong libro? Opo. Huwag yung kumagin ko o Adventista ang tima mga kagala.
Na higutan na itong Adventista na pag-iyoron bag o imperno. Muna mga kaigalaan na iya na nagibasa kanina na akong itupag mga kaigalaan. O yan, kining tema na akong ipamakot ang higala. Wa siya mangutana din sa mga referensya o sa Biblia. Wa yun. Ang 2 Crónicas 13:9 o sa 10:11 wa yun mga kaigalaan sa mga nabasa din. Nga na ay mga pare gitaog Diyos na mili. Oksa, kanang akong ibasa sa Mateo 24 wala. Dito naman si Ginoon siya sa Elizabeth. Mole, akong diba? Nigutlo man kag mga libro sa mga paring Katoliko. Ang pangutana na da ba na nimong tibok libro? Oo, wala. Katong susi man. Panalitan ko na mga kaigalan. O sa kaigalan ikasulti. Ang damar, brother, no? Dahil ba tayo, umarag ba tayo kanyo na suyo? Kini mga kaigalaan, kini nga akong ipakita niyo mga kaigalaan. Dili ko mo, kanang mo, putos alik sinupan ulit tinoon. Saba nagasto-gasto ako alik 50 ka pinabayan, kunya di tinoon. Muna mga kaigalaan, o gusto o kanang personal, ni Asloyo. Kining mga libro at misa bro. Kining mga libro nga niya din nadaan ni mo tanan? Oo, wala. Nag-iskot sa libro. Kakita sa buwa ko yung libro, kaya na nag-isuwat. Hindi ka no? Para mga kaganahan. Para. Ang history of Romanism, page 541, page 542. Basahan na ninyo. Kung ako ning gano'n na itaning-tanan mga referensya ni, masood rin sa ako. Muna mga kagalaan. Ako na lang iputan din gisuwat o akong ginagasuhan mo niya akong dubat. Okay, moderator's time. Ang imong tubag, wala masibo sa pangutana. Okay, ang pangutana, nagda baka sa aktual nga libro nga imong gikutluan aron imong ipalaminate. Okay, so, asa man ang aktual nga libro ana kay aron mahiling. Yan libro nga akong gigunitan, kung aktual yun. Niya. Ako ipabasa akong kaupat. Wala ba? Mao na mga kailangan, nanong ato na kang mga mo. Mao kanila mga kailangan, akan niya na libro nga original, nanong di man niya kung ano. Ato masahon. Iyo na libro. Asa-asa. May first o katikisi mga kailangan. Na, karoon mga kailangan. Niya na yung ipalitan, nanong ato man siya. Ako na mag-isulti ka kanina. Mao na akong tubag sa 1 minute. Mr. Moderator, kining ang kulong ba nimo gawa ninimo mabasa ang libro nimong dala. Ang kulon ba nimo ang tibuok nga libro imong nabasa ni or quotation na ni? Tigala, matod pa niya ba na nabasa? Kasi lisura ba na ako mabasa? Kining, page 500. Asa na to? Mga galing original mga kailangan. Mga kailangan ang page sa 50 milyon. Ako punan. Asa mabasa igala. Punan ako ni sa ganang referensya. History of the world. Third page. Volume 8 page 643. Ala, pangita kisay oto. Muna mga kailangan. Listen to kayo ako magsulat-sulat kung wala akong mabasa. Muna akong tubag sa 1 minute. Okay, moderator's time. Excuse na kamay, brother Jimmy. Ikaw kaya nagdamag kang mga referensya niya kay imo ro madinig ipalaminate. Ang akong pautan na ayaw pautan na imong untang tubagon. Nadaban imo ning libro ha. Dignities and Duties of the Priest by Alfonso Ligore. O hindi, awali mo kita. Asa man ni? Kini. Okay. Asa man ning libro haron? Kining History of Romanism. Napakagidali ha? History of Romanism. Ipakita sabi, ipagawas. Ano naman kayo na kong bago ha? History of Romanism. Mr. Moderator. Ha? Hello, sa?
Manong magdala kong libro nga na may nasuhat. Gikalis original mga kagalan. Karon, mga kagalan. Na, stop. Hilom sa mga kagalan. Hilom sa. Oh, hilom sa. Karon, high-tech na mga karon mga kagalan. Atong itanaw mga kagalan ang original nga nga libro o ang kanang cellphone mga kagalan. History, type na nyo. History of Romanism, page 541. Oy, ano galing dokumento mga kagalaan? Mabasa usap sa kanang history of the world. Sa kalibutan, historis, kalibutan sa inyong kaparian mga kagalaan nga. Kapit sa 50 milyones ka mga tao nga ilang gipatay. Muna akong tubag sa 1 minute. Kung mabasa na ko, yung kanang tanan nimong naa diha misquotation na. O yun ka, nga ni-present ka o mga misquoted nga mga statement gikan sa Santo Papa. Mabasa na ko dire. Karon mga kagalaan. Kung mini inihigala, kining sulata, hala, prisuha ko. Prisuha ko, dire. Muna, iya mag-ingat, tingkote ito mga kagalaan. Muna, mga kagalaan. Muna. History of Romanism, page 550. Napo na sa kanang libro na History of the World, volume 8, page 163. Okay sa utol ani Henry Smith. Hala, pituwa si Henry Smith mga kailangan. Ang historian mga kailangan. Sa ato pa, nag-kana ng mga quotation gawa pa nimo mabasa ang pinatibukan. Ako simple nga pangutana, anis lang nga tubag. Kana nga, usa lang kininay, usa nga encyclopedia. Asa may magigito ni? History of Romanism. Mangutana ko nimo bro, kining History of Romanism, nakita na nila mong libro ha? Oo, wala. Isod pagkaiwan ako makita. Dito sa Cebu mga kailangan. No? Sa tanang bookstore akong gitanaw. Akong gipangita. Ay sa. Buta na nga. Ay sa, 1 minute. Sa tanang libro ako nang gipangita mga kailangan. Asa na libro nga itong makita. Ala, ato mo sa bookstore nga SK mga kailangan. Ala, pangita dito. So, mato di mo, nakita ka. Nining mo libro. Nakita mo wala. Awan sabi na ako. Buka data. Mabit ito nang gitayip ni Higala. Kaya ako pong itanaw sa cellphone mga kailangan. Saan man ani mo? Pagka mo na mahal, maguna. Asa ba akong ikapalit anak mga kailangan? Yan o na yung dili mga kailangan. Tanawa. Kanon. Di libro nga kita. Ano di man niya uting kayo ni? Hala kayo. Di ay libro nga akong kita. Ano nga man niya ating kaya? Ato na inosiyas akong kita dire. Nga naaman dito. O yan, anong ganoon man ako ito? Nga naman dire. Okay, thumbs up na tanano. Okay. So, karon magsugod na ang negative stand ni Father Darwin Gitgano so sa 15 minutes. Mga igsuon atong i-google ang iyang History of Romanism, no? Page 541, no? O 542. Tinuod ba nga 50 million? Dili tinuod, no? Atong basahon mga kaigsunan, no? Naingon din sa History of Romanism. From the birth of Pope Pri in 606 to the present time, it is estimated by careful and credible historians that more than 50 millions of the human family had been slaughtered from the crime of the heresy of Popish persecutors. An average of more than 40,000. 40,000. No? Grabe, no? Ang average 40,000. Ang iya ng lapas 50 million. No? Ngayon din ang sundan na to. Bawa itong wak niya dito. Mga pinangga. Relax lang. Ngayon sa mga iksunan. Ato lang isundan ang atong pinangga na iksun. No? Ya, 40,000 na di ay. Kada ko ng 40,000 o 50 million taon.
average na di ay, mga credible historians, no? Ilang research dyan, tinuod ko yung 50 million. Tapos sila na-average na kay 40,000 naman niya. No? Mo din, what nila ang iya nga libro. Kita mga kaigsunan, ili ni photocopy, original dyan. No? Matod pa niya ang tanang pari kuno, no? Mga yawanon kay ni Angkon, wa man jud tayo sa tupapa mga kaigsunan nga ni Angkon nga siya Dios. Kunya putloon ng mga sa tupapa diha, ni ako'y original statement. Pabuto na nako, no? Aron mabuking siya taman. Yan ang iyong puklio diha. Payos diha, no? Tanang mga sa tupapa nga yagot noon na ako sa original statement. Mabasa rin nato sa www.biblelife.net. Nandiyo tayo nandiyo tayo website. Ang iya mo wave yung taman. Unya, dugang palihan mga kaigsunan. Ang iyang pagingon niya, iyang ng pagsabot. Kabantay mo, nikotlo ba siya Bible scholar? Tanawa, kinsa na mabintas suma silang libro. Ready dyan? Atong tanawon kung ang Santo Papa o mga pari ba suma sa ilang panunlo. Kaya kung kining atong isuon, musubo yung ini, nagama-gama na niya sa iya. Ni amang isunan sa ilang kapong libro. Dili ni Xerox, tibuok libro ni atuwa. Nga naman, kamaturan na itong dala. No? Dili manikbuhat sa hunahuna lang sa tao. Ingon dili mag-isunan, mao bitaw nang-convert, ikaw ba mo nga si Jando Alabado o si Edgar Laugan, mga sabadista man na. Tungod pinangdad jutas kamaturan, tanawa, ang ilang kaubang sabadista, mo na ini atubang sa ilang. Niya mga ikunan, kinsa ng mga demonyo. Niya silang basahon. Angay siya mahibaw nini. Sa page 394. Unsa nga libro? Mga buhan sa mga apostoles, sinuwat gapon ni Ellen G. White. Yang gidinay rin, yung wa sa'yo dokumento, no? Mas ligon-ligon ni ako, no? Kaya di man dyan ako, ipalit man dyan ako sa bookstore, no? O niya, nada, dyan, ang iya, iwa pang nada. Ningon din mga kaigsunan, si Nero, daw na magtangan, gikan sa iyang kalag, sa katapusang tibailhan sa Diyos nun. O bisan pa sa tawhanon nga nagdala sa patik ni Satanas. Kinsa din nagdala sa patik ni Satanas? Sumala silang official nga panunlo si Emperador Nero, dili ang Santo Papa. Niya pa dyan sa komentary sa Biblia mga kaigsunan sa Revelation chapter 13 verse 18. Wala na gamiton. Usa ka protestante nga translation. Ningon dinhi many suggestions of the meaning of this number have been made. 6, 6, 6 is Tiger is one less than the perfect 7. So it could represent of the 3 beasts against God. It could also refer to Nero, the Roman Empire. Dili Santo Papa mga kaigsunan. O niya mga kaigsunan, dugang paniini. Makadismaya, kini nga kamaturan. Yan naman, mismo na ang ilang founder, si Ellen G. White ang niangko. No, sige angko ni Ellen G. White? O ikaw Kapernaum, mga Seventh-day Adventist. Kung sa to? Nga adunay dakong kahayag. Kaya ingon nga, mga badlungon mo na. Uy, hindi badlungon, kinagadawan og dakong kahayag. Nga gibayaw ngadto sa langit, sa punto sa kahigayunan. Pagayod yuron ngadto sa impyerno. Dili ako'y nagbutang-butang, siya'y nagbutang-butang na to. Kini ako, dokumento lang. Kung sa nag-isulti ni Ellen G. White sa komentaryo, ningon ang komentarista sa ilang libro, maura kini ang nailhan nga pamahayag nga gisulat ni Ellen G. White nga nagpakita nga daw nawad-an na siya og pagsalig sa organisasyon nga Iglesia Adventista.
ang ilang leader mga kaigsunan, nawan ang nagsalig sa ila. Siya rin nagpabilid, kaya nagkasaligon, dugang paningini mga kaigsunan, iyang gisaway ang ato ng mga kapapahan o pipila ka mga pare. Di man tamo dinay nga doon na joy mga nangataga. No? Pero nga mo focus kung ni Judas Iscariote nga doon na may 11 ka apostoles nga nahilong mga santo. Perfecto ba ang 12 ka apostoles? Dili. Apil na niya na si Judas Iscariote. Dugang pa niya na mga kaigsunan. Ningon din mga kaigsunan sa ilang basahon sa 44, giangkon sa nila. Nagpatuo ang akong pinangga nga limpyo kaayo, no? Tanawang inyong basahon pinangga, matod pa din ikasubo nato. Nga dunay dili maayong mga sako. Nga dunay mga kuluyagon taliwala sa trigo. Bisan tuod dunay mga dautan sulod sa iglesia Adventista. O mapabilin kini hangtod sa katapusan sa kalibutan. O man matapos. Dapat iyan yung pamalandungan. Dugang paningini mga kaigsunan, itambagan ang ako pinangga na igsuon karon sa iyang founder. Panahon nga magsangyaw at upangas mga tao sa pahina 75. Ningon si Ellen G. White, dili kita mo gamit og mga bastos ng mga pulong. Nga magkapasakit, nga mga pamahayag ngadto sa uban, lakip na sa mga igsuon natong Katoliko. Gibatlong ka pinangga ng igsuon, basa mo sa inyong basahon. Dugang paningini, ningon din atong ipon gikan sa atong mga sinulat, mga panagsulti, mga pulong o konsabton sa iyang kaugalingon mahimo makapasakit sa uban. Ningon na yung founder, oy, di na magpasakit sa uban ha. Kinahanglan ako ang iuon akong pinangga mo igsunan. Basta-basa po pag may time sa inyong kaugalingon libro. Puro naman kita iswito nun ani. Unya mga kaigsunan sa 146, no? Ningon din mga igsuon si Ellen G. White gapon, no? Ningon sa dinhi daghan ang motindog sa atong mga pulpito. Uban sa sulo ng mga bakak. Nga ang tagna sa ilang mga kamot gidagkutan gikan sa impernohanong sulo ni Satanas. Kinsa na yung pulpito matod pa di man ako, no? Siya manggoy nanguna. Kinsang pulpito kanunay dagkot sa impernohanong sulo gikan ni Satanas, pulpito sa Iglesia Adventista. Unya mga kaigsunan sa pagpangutanan na ko kaganina, unya kaya tanang paring Katoliko, mga yawan man, delikado ang mga Katoliko anay. Ngayon siya, delikado dyan, tumagpabilin. Tinuod ba na? Ano po ng ilang basahon mga kaigsunan, pagkaligrin ini, no? Ang ilang nagagalingon, nga libro, ang ni, dipinsa sa kahindot sa kamaturan sa atong simbahan. Sa page 160, mauga pong libro, no? Ningon din diha sa mga Katoliko, paminaw ran. Adunay, inayon na to, no? Daghang mga hilapihan, kamatinud-anon ng mga Kristohanon. Kalingdo ba? Nga nagkakinabuhi sa talang kahayag. Nga nadanagan diha kanila. O ang Diyos magbuhat alang kanila. So ang mga Katoliko di ay magkaigsunan na sila kagalingong libro. Wala naman siguro ni basa-basa nga magpinangga sa ilang official nga doktrina. O sa ato siyang pahinumduman brad, no? Palihog, basa-basa po pag may time. Dili puno sa pagdumot, dili puno sa paghimaraot, no? Nga naman ninyong founder mga kaigsunan, dako kay gugma sa Iglesia Katolika. Ang akong pinanggara mo'y nawatan o nakapsal sa gugma. O dugang pa mga kaigsunan,
Ilang giangkon, habi ninyo, sa ilang tugalingong basahon. Adult Sabbath School Bible Study Guide. Ilang nanlan lagi kuno 666 ang sa tubapa. Pero tanawa na to, naaba silang doktrina. Gitawag na Vicarious Filii Dei. Kung mo ng pintahon na reksunan, hoy, maukulo nas titulo sa us papa. Pero naaba na sa us papa ng Vicarious Filii Dei nga ma-equal nimo sa 666 ni ilang doktrina. At masahon, kung naaba, di ba sige na gamiton ron, no? Ikado ni Guano ni siya gamiton ron, no? Vicarious Filii Dei. Since the Reformation, this papal title has been used to calculate the number 666. First, it is not clear that this title is an official one. Giangko nila. O niya, matod pa din matod pa din sa maog kapong libro. Dingon din tibuok yun ni ato. No? Tibuok, daraw. Nagpaputo to copy tag tibuok ng ilang basahon. Sila, quotation. Maguwang sa mga libakira. Diya ka po mga gaysunan. Ingon din I must say, the information he gathered together to demonstrate that Vicarious Filii Dei is historically based on 4 Jireh. Bakak lang mga kaigsunan. Huwag matod pa din sa maog hapon. Ora man ni Brad, no? So, okay na. Redundant na, no? So, dini mga kaigsunan, tinaw pas hayag sa itong tutok, maligon-ligon unta siya sa akong pagpangutana kaganina, nabasa o nadala ba nimo ang tibok libro? Tingnan siya, nagsuri-suri manggugos National Bookstore. Nangita ko dito. O yan, napalit mo. Wala, oy, mahal kayo. Ang ako, inadaman dyan. Nga naman, alibay man ang mga ibisulat, no? Kung nagdalakas kamaturan matutpas panultingon 17:4, ang mga bakakon maminaw lamang sa mga bakak. O dili sa kamaturan. Mga kaisunan, sa pagpapahiga mo, inyo pang nakita karon, kaya kumpito mang libro ang atong gida. Dili man ni ato kunya iyang gininay dinhi di man nakainin jiwa itoy nya pagka na audience kinaunhan tanawa Bisaya version Cebuano version sulat ni Ilin jiwa unya unsa may sulat dinhi matud pa niya mga pare ni mong iwan kay mini lagi nga propeta tanawa na to kisay mini matud sa ilang basahon no tama na kini no kasi una nga pahayag kay daghang bakakon gamanatlat nga manungha sa kalibutan. So, daghan ko ng mga mili nga propeta nga manungha sa kalibutan. Lakip, hinuon, lakip na niini si Ellen G. White. Tanawa mga kaigsunan, no? Tibuok libro yun nga ito, ang ilang quotation lang, no? Magbuwang sa mga libakira. Pero pining ato mag-isunan, kalma ron ita, no? Nga naman, alian nato ang kamatuoran. O matot pa sa ilang mismong libro! O sa ilang gisulti, daghang mga Katoliko, mga luwa sa sabi. Okay, salamat ni Father Darwin sa iyang negative stand. Karon mga pangutana sud sa 10 minutos. 15 minutes. Gikan sa Somalista, Brother Jimmy Ranesis. Okay, start now. Ang akong pangutana kining libro. Page 23 ako basa. Ang Santa Iglesia Katolika mao ang katilimban sa binunyagan nga tanan nga mila sa Santo Papa sa Roma nga Ilis ni Jesucristo. Ang akong pangutana mo ni. Kinsa naghatag authority ani nga inyong pau mo Ilis ni Kristo? Ang Dios o kamura? Ang Diyos mismo. Galacia 4:14 lingon si San Pablo, kunin niyo akong dawaton, samara ang anghel sa Ginoo inyong gidawat, o labaw sa tanan, samara nga inyong gidawat ang atong Ginoong Jesucristo. Kapagpamot ninyo kanako, Galacia 4:14, samara nga gidawat ninyo si Kristo. Ang imong ikutlo, doktrina, doktrina Kristiyana, klaro diha ang mga
Santo Papa, ilis ni Cristo. Wala basa nga ilis demonyo. Sa Iglesia, sa Galacia 4:14. Nga matud pa nimo mauna, no? Napay mabasa diha nga ilis ni Kristo ang iyong Santo Papa, anang teksto nga imong gitubag sa akong pangutana. Okay. Nakoy mabasa nga ilis si ang mga Santo Papa ni Kristo. Nianas Mateo 16:18. Pedro, ang imong idili din sa yuta. Relax na. Oh. Maya na tayo sa yung mikrofon. Kapag na po yung minute, no? Mateo 16:19, ang imong idili din ni Pedro, idili ko usab sa langit. Ang imong itugot din ni Pedro, itugot ko usab dinhi sa langit. O sa Exodus 7:1, ningon ang atong Ginoo, nga ikaw Moses mahimo kang Ginoo alang ni Paraon. Nahimo din ang yawa ang si Moses, no? Nahimo siyang representative or iles sa Dios. Kataas patubag ito mo Exodo, Mateo. Ang akong pangutana mo ni, ang Galacia 4:14. Wa ko mangutanag Mateo o Exodo. Ang akong pangutana mo ni, kanang Galacia 4:14, naabay mabasa na kanang inyong Santo Papa sa Roma, ilis ni Hesus Kristo o portisikat sa Diyos. Mabasa? Wa. Okay, kaya pangutana no, wa jud siya mag-focus sa tema. Ang tema na to mo, kaya pamatud-an yang tanang mga kaparian, iyas demonyo. Wa siya pamatuod, no? Ang iyang pangutana noon, wa jud siya mo face to face nako, no? Ayaw si dadan, face to face ako, no? Yang iyang pangutana Galacia 4:14, si San Pablo na ningon, nga kung mudawat kamo kanako samara nga si Kristo imong gidawat mo ning anang ilis ni Kristo, representative of Christ. Sama ka lang ikaw head ka sa imong organization, siya mo representative nimo, siya mo okay, ulit na 20 seconds pa timer go dire, ikay ulit dire timer, no? Ay timer ko 46 seconds pa, no? So muna mga kaisunan ko, ang meaning ng ilis sa Diyos, representative, ambassador of Christ. 2 Corintios 5:20, we are the ambassadors of Christ. Kami ang representante ni Kristo. Sa ito pa, huwag kayo mabasa sa 4:16. No, huwag kayo mabasa. No, pero laing pangutana. Ang Mateo nga imong gikutlo. Naagay mabasa dito na ang inyong po maoy ilis no si Kristo. Diba? Naawala. Okay, ubag na ang pangutana, no? Dili litra po litra, pero masabot. Matud pa sa atong tema karon, iyan ang giusap, no? Matud pa niya, dili sumala sa Biblia, sumala sa masabot, no? Bisod ba kay mubasa ka niya, di ka magsabot-sabot, no? Imong giusap na sumala sa masabot, hindi masabot na nga representative ang Santo Papa ni Kristo dinis kalibutan niya, no? Nakadawat siya Yahweh sa langit o sa yuta. Kataas magpangutubag mo. Ang tubag langit o yutak, no? Karon, ang 2 o 4, muna ko pangutana. Kining sulat ni Pablo nga naitaw yawan ko nga mangilan nga nag-angkon na siya Diyos. Sayot ni gisulat ni Pablo o namakak siya to. Sakto kayo ang gisuwat ni San Pablo nga dunay mga tao mo angkon niya sila Dios. O ang inyong mga leader giangkon ni Ellen G. White nga nagpaka-Diyos. Di modo, ikay na igo si magagaligong teksto. Ang sulat nga mapangutana. Kining mabasa sa Catholic National niyatong Hulyo 13, 1885. I-research niya. Nga kining inyong popi ang bunong Diyos. Bakat ni o tinuha. Niya, sa akong dokumento mga kaigsunan, gito na nato. Ningon din si Father Carte. Ningon si Father Carte, I haven't been able to find anything about Catholic National. Kaya yung to. There is, however, a Catholic publication which have the names
National Catholic Register. Dili na atong libro. Libro na sa mga anti-Catholic. Dalawa, the code is said to have appeared from the English Protestant publication. Not a Catholic one. Well, that's 1 minute, no? So, now, this quotation is misquoted. Kanang gibasa nimo? Imo ginabasa ang tinod nga libro ana. Di ako mangutan na nimo. Imo man nada ang tinod nga libro. Bebe. Salamat. Ginaban ako, wala ko dad-a, pero ang tibuok nga statement sa Santo Papa ni anak ko, no? The whole yun, iya kay, usa ka linya, gina, no? Tibuok yun, no? Muna, kumuman. Kumuman na, tago yun. Oh, 1 minute, ha? Kalawa mga kaigsunan. Ningon ang Santo Papa mga kaigsunan. Now, the Pope, muna ang gutron. Muna yung original nga statement sa Santo Papa. Now, nila, kumplito nga. Ningon din ni Pope Pius X. This is what he actually did say. The Pope represents Jesus Christ himself and therefore a loving Father. What mingon diri Ginoo? Ginoo o consider himself as God. Wala. Ay, pangutana. Pagsulti ni Pope, the Pope and God are the same. So, He has all power in heaven and earth. Ang akong pangutana, bakit ni iyang isulti? O, tinuod? Ang misquotation nga po, no? May ani sa www.biblelife.net. Lingon din si Manay Kikuto. Lingon din si Pope Pius V. But since we hold upon this earth the praise of God Almighty, who will have all men to be saved and to come to the knowledge of the truth. Wamingon din same as God. Misquotation gihapon. Wala pagdalag is tibo. Kining libro Alfonso's de Dignities and Duties of the Press, page 24. Si Pope Leo XIII ang sulat nga ang obispo nag-ingon, atong gikuptan ang lugar sa Dios nga maglaom ni sa tanan. Bakak ni o tinuod? Okay. Bakak ba ni? Ang iyang mga quotation tanan, puro bakak. So, nanay ito dokumento, no? Kanang, magod, ato man ning ikutlo na? We hold. Related na siya, ang ikutlo ni mo, kung naminaw lang kanina, mo na ang sulti ni Pius V. Ningon siya, oh. We hold. Mo ni, sinonymous na sila, bro. Kung naminaw ka. We hold upon this earth the place of God Almighty, no? Gano man, kung sa imong idilit ni Pedro, idilit ko sa langit. Ang imong itugot ni Pedro, itugot ko sa langit. Naban sa Biblia, naa kaayo. Mateo kapitulo 16, versikulo 18. Wa ko magutana ba Mateo 16:18. Kining libro regalo. The first Catechism, page 112. Paminaw! Akong basawan, paminaw. Akong pangutana mo ni. We must obey to the Pope as to Jesus Christ himself. Bakak ni o tinutubang. Salamat kayo itong basahon. Itkatsa kayo itong basahon ko. Bakit ba ni atong paminawan? We must obey to the Pope as Jesus Christ himself. Kung maubay ta sa Papa, sa marangan ni obey ta ni Kristo. Naba na sa Biblia, Lucas 10:16, ang namati ninyo, namati nako. Ang wa na nati ninyo, wa mamati nako. Ang og nagsalikway kaninyo, nagsalikway sa atong Ginoo. O nagsalikway sa nagsugo kanako. Kung hindi na nimo uyunan, di modo dili de juga iya sa Ginoo. Ang Lucas 21:8 nga na pa Kristo, inyong Pope ni Angkong Apos Kristo. Si Kristo nag-ingon akong basahon. Ang Lucas 21:8 mo ni akong basahon eh. Nagkanayon. Si Jesus mingon, pagpantay kamo, ayaw kamo palimbong. Kay daghan ang moanhi sa akong ngalan nga mag-ingon ako ng Kristo. Karon,
Ang iyong Pope nag-angkon ako si Kristo. Si Kristo nag-ingon nga pagbantay mo kay naay mga bakakon. Ang akong pangutana, bakit nang gisulti ni Kristo o tinuod diba? Tinuod kayo ang gisulti sa tong Ginoo. Ug ang naigo na mo si Ellen G. White, matud pa dinhi. Daghan kay mga bakakon nga manalagna, nga manumha sa katapusang panahon. Hinuon, lakip na niini si Ellen G. White. Kining 2 Crónicas 13 verso 9. Ni ay mga pari dinhi nga laing kanasuran nga gitawag Dios nga minik. Na karon kining parian na madinhi wa man sa lagan ni Israel. Ang ako pangutana, tinuod niyo baka kining isuot ni dinay pari nga minik nga napa Dios. So, kanang mga pari nga mini, agaw na ni Ellen G. White. Hinuon, lakip na hinuon niini si Ellen G. White. Kaya ilang gahapon nga mini, lakip. Sila pikihan. Wala nga, kanang Dos Crónicas, wala may Katoliko na ang simbang Katoliko na himugso na panahon sa Pentecostes. So out of context ang iyang Dos Crónicas. Ganun man, pagano man na, kita kay mga Kristiyano naman. So ang iyang ikot o mag-iksunan, dili mahaong na to. Iya-iya na yung pagsabot, way labot ang istasyon sa Ginoo. Kining 2 Crónicas 11:14 na kining pari ba nga hinimugto nga way utol gikan sa Dios. Nag-alagad og demonyo o nag-alag og demonyo. Kana iyong pari ba, obispo? Gikan na authority sa Dios o kamura? Salamat kay pinangga kay Igsoon, no? Gikan kayo sa Ginoo. O ganay sa imong ipangtudlo ilis ni Kristo, no? Padyo ningo ilis sa demonyo, no? So ang iya, ito siya, ang iya mga dokumento mudapi kintaw niya, no? Pero wa jud mudapi. Ang 2 Crónicas, mapagumuman, no? Wala nga sa 2 Crónicas, Old Testament na. Kanos aman ang mga Kristiyano na himugso panahon sa 1st century. Ang iyang ikutlo, Old Testament. So out of context. No? Wala nga. Klaro man kay dinhi sa dagway, sa dakong kaaway, no? Nga ang mini lagi matud pa ng 2 Crónicas, mahaong-haong gamay si Ellen G. White. Tinama sa inyong basahon. Di man ako'y nag-ingon ani, balik ko na po na ko ha, no? Papamuman. Naghala mga mini ka mananalag na. Manunghas katapusang kalibutan, katapusang mga adlaw, o hinuon, lakip na niini si Ellen G. White. Hindi butang-butang ako, di po na chismes, tibok libro. Kining Mateo 26:59 nga ang mga pari mo nagmando kay papatay ni Kristo pagka hindi ito ba? Okay, mga pari na ng mga Hodeo di Kristiyano, no? Kini ato mga pari naman ni nga Kristiyano. Basahan ka mo sa pinadayag 1:6. Nagipili kita nga mahimong pari ang magalagad sa Dios ug sa iyang katawan. Ni Anton si San Juan nga mismo siya pari. Delikado ni sila kay way pare. Unas pinadayag, no? Pinadayag 1:6, yang gingharian di sa Ginoo adunay kaparian. Na sila kay wa may pare. Delikado rin. Kanang iyang teksto ikot no, referado na sa pari sa mga Hodeo. Dili referado na itong mga Kristiyano. Walang pagtuog history, Brad. Kining 2 Crónicas 11:25 nga si Pablo gipato sa Romano Katoliko, gipato og gilatigo. Oh, tinuod ni o baka 2 Corinto 11:25. So, iyan ang iyangkon nga diha ng Katoliko dahil ni, no? Diha na dahil Katoliko kung maon ni, no? Kinsa man yung mga parian, mga Hodeo gihapon, no? Judaism gapon kay nasuko lagi sila, Brad. Eh, sabihin, no? Nag-siguro po yung maluka, ay, malabog na yun. Ako, kalmaran yung kayo rin, no? Mo naman yung kaigsunan ko, wa kapulpog ang atong pinangga ng kaigsunan. Napulpog sila, dili sa ako kung dili sa kaugalingong statement sa ilang matud pa nila, sa dagway, dakong away, mini. Hinoon, apil na si Ellen G. White sa mga mini nga propeta. Matod panimos mga Hodyo. Okay, salamat kayo ninyo duha sa tibo nga interpellation. Oras naman sunod ang
negative stand nga, I rather, di rebuttal sa negative side, magsugod ta ni Father Darwin. Okay? 5 minutes. Okay, 5 minutes like Father Darwin, okay? Salamat kayo, pinanggat nga Jimmy, no? O sa itong mga kaigsunan, nga niya din ni karon, no? Matod pa niya, dili kumuan niya aron pagpasakit ka ninyo, no? O sa nakong tuyo, dili aron pagpasakit nila, o dili ang pagbutyag lang sa ilang mga doktrina, na mura o buwan na nila matun no? O gani sa page 75 mga kaigsunan, yadbaysan, ang atong pinangga nga igsunan, sugod gani karon ha, kung magwali mo, ayaw mo gamit sa mga pulong ang mga pagkapasakit sa uban. Lakip na ang mga igsuon na to nga Katoliko. Apakya na to ang Ginoo, no? Oh, wa man siya kamamatuod, no? Kaya ngayon ipangda yung mga dokumento, mga misquotation, no? Muna ngayon sa backup ba ni? Pasilan, no? May lang untag. Kini bang photocopy na lang untag, no? Wa man siya magda. Gano si Brajando akong ipangutana, Brajando. Debater man juga sa balista, no? Brajando ka nang nasa inyong libro ba? Nakita din na ninyo? Sa Father, akong iprangkahan ang akong teacher na debater. Siya nga, wag mo jutahan na, oy, no? Kaya mga original na, wag jutahan na. Mabitaw si Jando na ana sa simbahang Katoliko. Number 1 ni siya nga dipinto sa sabrista dito sa Usamis. Pero tanawa na si Brad Edgar sa barista, si Brad Jando sa barista, uy, ang ikontra nila, gikan di era nila. Mga kaigsunan ko, nga itong mga kaubanan karon daghan kay mga dili Katoliko. Kumutindog dita, dili ta mangaway. Kabantay dito mo, di ko musapaw ni Brad, no? Kaya naaman niya sa itong role, no? Yang kinahanglan paabuton, ang pigas, no? Human Usturya. Kaya doon na may usa ka minuto, mamatag usa, no? Yan naman, bugat ang kamatuuran. O ang kamatuuran na kaigsunan, kung makigbatok kita sa kamatuuran, wa kitay dag-anan. Tapakan na itong Ginoo. O niya, balik ko na to, kung yawanon pa ang mga pari o ang mga Katoliko, nga naman, atong balikon gapon ang ilang basahon sa 160 sa mga panghitabo sa katapusang panahon. Lingon din ni mga kaigsunan, diha sa mga Katoliko. Matod pa niya kung magpabilin mo sa Katoliko, no? Impyerno dyan mo, no? Pero dire, pas nila ninduta. Kaya daghan mga Katoliko nga hilabihan kamatinud-anon nga mga Kristohanon, no? Pas sila tigian at asingoy. Nga nagkinabuhi sa tanang kahayag nga nagganag. Diha kanila ang Diyos magbuhat alang kanila. Mamita ko siya pangutana, Brad, niya man sa inyong libro, nga ang mga barista, matod pa ni Ellen G. White, pagayod-yuron sa impyerno. O nga mga Katoliko, sad, nga ang Diyos magbuhat alang kanila. Ako siya pangutana, kung ikaw ako, Brad, kinsa may mong pilion? Kining Adventista nga yud-yudon sa impyerno? O kining Katoliko nga ang Diyos nagbuhat alang kanila? Wa siya mutubag, no? Wa siya mutubag. E kung mutubag siya, mo bitang si Brad Jando nakabasa man ini, sa sabrista pa siya, mo nang niya na siya sa simbahang Katoliko. O si Brad Edgar nakabasa man po ini, no? Si Brad Edgar niya na sa simbahang Katoliko. O si Brad Jimmy, o si Brad Ralph, nakadungok naman nini, no? Atong pabuto na lang. Kaya kung magpabilin, kita ni ini. Kung magpabilin, kita ni ini. Matod pa sa ilang libro, pagayud-yuron ka sa impyerno. Di man ni ako, ilang maling basahon. O nang Brad Jimmy, Brad Ralph, base sa mga pulong ni Ellen G. White, dili siya gusto nga pagayud-yuron sa mo. O nang gawas na mo, no? Kaya kamon mo na mo, sa tibok na mo, kasing-kasing sa tibok na mo huna-huna. Amen! Abantay ba mo ngalingon ko nila kasi sila yaman o wala? Kaya di man ta gusto mo pasakit sa ilaha.
Nituo ko sa gisulti ni Ellen G. White. Nga sa atong pagwali ba, ayaw mo pagpasakit sa uban, ha? Kaya man si Ellen G. White, i-appeal po din nyo ang lakip na niini ang isuo na itong Katoliko. Usa mga igsunan kung magpadayon siya kutlo ni Ana, ngayawan no ng mga pare. Wa na siya mutuman sa iyang founder. So makiro na siya sa iyang founder. Okay, salamat kayo, Brother Darwin. O last na niya stand, rebuttal speech ni Brother Jimmy Ranises sa Balistan. Ang Episo Kapitulo 5, Kapitulo 10 o 11 mao kini ang pagkasulat. Paring kamuti nga magat-una ninyo ang makapahimuot sa Ginoo. Ayaw kamo pag-apil-apil sa mga buhat na dautan nga iyas kangit-ngit, hinunua ibutyag kini. Ang akong pag-alhin ni higala, dili pagpasakit, kunili pagbutyag. Ang akong pag-alhin dili pagpahimuot, kanako sa kong kagalingon kunili pagpahimuot ngadto sa Dios. Matod pas akong katbang, akong amigo nga si Darwin na kay Galaan. Nialhi ko din hiyang ibalik-balik nga ako nagpasakit kaniya. Pero ang Hebrehanon 4:12 ang pulong sa Dios sakit mga kay Galaan. Napay mabasa? Napay mabasa na pulong sa Dios sakit? Niya sakit mga kay Galaan. Niya sa Hebrew 4 versikulo 12 mao kini ang pagkasulat. Kaya ang pulong sa Dios buhi ug gamhanan ug mas hait pa kini sa bisan unsa nga duhay sulat ug kini nga pulong sakit. Di ako na mga kaigalaan. Ang pulong sa Dios sakit mga kaigalaan. Muna nga akong ipangutana sa ganina dinhi sa 2 Korinto 11:25 mga kaigalaan. Nga ni amay mabasa din higala nga si Pablo gilatigo o gilatos sa mga Romanhon matod pa niya mga Hudyo man na may gali kay naapsan ko sa oras kay paluapan o tako na pa'y mabasa ang Hudyo ani wak na na o saan pagpaluan akong basahon 2 Korinto 11 versikulo 25 mao kini ang pagkasulat. Makapito ako natiguha sa mga Romanhon o makausa ako batunga. Di amo na mga kaigalaan. O niya, ingon siya, wa pa ko ni Romanhon sa una. Wa. Naan naman lagi sa Biblia mga kaigalaan. Si Pablo, mga kaigalaan ginatiko. Si Pablo, kipato. Kinsa na pato? Adventista? Sumas Biblia. Ang mga Romanhon mga kaigalaan. Busa kini akong katbang higala. Kadako tani Romanhon mga kaigalaan. Kamu mga Romanhon mo, mau kita na mo gitawag mo Romano Katoliko kay kamo higala mga Romanhon. Usa kamo nga napato ni Pablo kundi mo biya diha mga higala. Muna disulti Episo 4:25 no more lending everyone. Most of the throw to is fellow believers because we are all members together in the body of Christ. Matod pas Episo 4:25 atong itudlo kadang Ginoo. Ang 1 Pedro 3 versikulo 10 as the scripture says, if you want to enjoy life and ways to see good times, you must keep from speaking evil and stop telling lies. Ang atong isulti higala kanang tinud atong biyaan to mga sulting inibil nga dinautan mga kaigalaan. Unsa man ang dinautan mga kaigalaan? Ang ibil, mga sulting dautan ato nang kanang hiklin mga kaigalaan. Atong mga tao na plano makapuyo og gihay dito sa langit mopiya sa pagsulting dinautan. Na karon mga kaigalaan ang ako dinhi dinautan, dili ni dinautan gala kundi pagbutiyag lagi mga kaigalaan. Niya mabasa sa Mateo Kapitulo 10 16 pagkailan kanayon. Ayaw kamo kadlok sa mga tao. Walay tinaguan nga dili may bawaan o walay sikreto nga dili mabutyag. Ang ato dinhi maura gid ang pagbutyag mga kaigalaan. Ang sikreto gipadayag. Busa mga kaigalaan, ang sikreto gipadayag mga kaigalaan nga ang mga kaparian ni angkon og Dios mga kaigalaan. Diya pagyan mga kaigalaan. Unya kay akong gagbang nagagipare pa ninyo. Muna igala na aduna siya katigarukan mga kaigalaan nga pilosopo ang awa sa barang kasulat. O niya ako sa ipangutana sa napay mabasa
nabasa sa Episo o Galacia 4:14 nga naatihala ang mga pare moy kanang alis ni Kristo o niya mga kagalaan iya kong itubag sa Mateo Kapitulo 16 mga kagalaan. Wa siya mutubag sa akong pangutana nga nabay mabasa niya sa Galacia 6:14 mga kagalaan. Busa kini akong gagbang wa yun makalabgis sa akong tema nga akong tema mga kagalaan. Pagkunan mo ang tinang pare sa sisi mong tawag yawan o kinalag at demonyo mao ka na sumala sa ipasabot sa Biblia o ma-repreach. Okay lang, salamat. Mayong hapon ka na. Okay, ito na tapos ang lantugi of dialogue karong nabiuna. So, kamo na yung mag-igo o kinsay nakatupag o gusto sa mga pangutana. Okay, ngayong gabi kaninyong tanan at tayatan ni Father Darwin. Maayong gabi, kanatong tanan. Nalingaw mo si Pabelo ko. Lingaw gani. Anyway, announcement karong Mayo 25, 26 at law nga Sabado, Domingo, adunay pagahimuon nga National Convention sa Catholic Faith Defenders ang atong venue sa IEC Pavilion, Mabolo, Cebu City. So welcome ang tanan sa pag-apel. No, niya, kung naamoy mga pangutana, bisita lang sa itong Facebook page sa CFP National Convention. Dahil salamat o may gabi ang atong tanan. Ayan, salamat kayo. Tunay tapuson sa usa ka pag-ampo mga igsunan. Sana samahan. Sana kung sa Espiritu Santo, salamat kay Ginoo nga pinaagi nini amo napahayag debate sa kamo ang among mga igsuon nga gikan sa Sabrista. Panalangini silang pamnauli Ginoo o gumani ipadlamdag kanunay ang ng Espiritu Santo kanina aron maprotektahan sila sa ilang pagbiyahe. O kasab kami nga niya din karon Ginoo, hinaot unta mo tubudan mong gugma sa kamaturan. O pinanining kamaturan nga mong nakatunan karong gabi una, o ni maghatod ka na mo kamo pampalawman ang mga kamaturan ni mong gipilin sa matuod niya simbahan. O sa na mong ikinahanglan Ginoo, amo ka na di pangayog ipasapaglamatan uban sa panabang sa mga mahal nginahan Birhen sa kasilap o sa tanang mga anghel mga santos sa langit. Amen. Ang Ginoo malaka kaninyo. O ang Diyos na magagawang sa tanang langit kaninyo ang mahal na hinak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ayong gabi ka na itong tanan mga papakan si Brother Jimmy o si Brother Rob. O kaya itong tanan nga niya din karon. Nanay ko ng Ginoo. Boleh.